Good morning, Sir Dagoma. Good morning, everyone. By the way, I am Jean Aris Almanguray from Bitibited 1K1. So, mao din niya nga ako ang reflection on human action. So, before ko mo proceed sa akong reflection is naa sa day ko quote nga akong i-share. So, mo ni siya ang quote. The smallest act of kindness is worth more than the grandest intention by Oscar Wilde. So kaning nga quote nagpasabot nga kini kuno di ay nga tuang mga buhat mas importante kaysa atong mga plano or intensyon. Bisan pa og dako ug nindot ang atong tinguha sa pagtabang, kung dili nato ni buhaton, wala jud ni siya bili. So, mas maayong buhaton ang maski gamay nga kaayo sama sa pagtabang sa uban, pagpangga ug pagpakita sa kaluoy, pagpakita og kaluoy kay kini adunay tinuod jud nga epekto sa kinabuhi gid sa uban. So nagpahinumdum kini kanato nga ang maayong buhat bisan gamay makahatag og dakong kaayuhan kaysa mga plano nga wala buhata. Here, this is my reflection on human action. Every human actions carries meaning and consequences. So kana siya nga sentence nagpasabot nga ang tanang lihok di ay sa tao adunay meaning and consequences. So bisan unsa nga buhat nga atong himuon aduna jud siya epekto, either maayo man o daotan. Ang kahulugan sa usa ka lihok sa tawo nagdepende sa konteksto ug tumong, samtang ang sangputanan nagdepende usab sa epekto niini sa atong kaugalingon sa uban ug sa palibot. Our decisions, whether big or small, shape our character and influence the world around us. So, when we choose to act with kindness, honesty, and respect, we create a positive impact on others and build a better society. However, if our actions are driven by selfishness or hatred, they can lead to pain and destruction. So, kita tao raman pud no makasala. So, sa atoa palang gibuhat daan is maayo jud nga magpakita ta sa atoang pagkapanghitag sa atoang usa ta ka kindness, honesty, and maayo pud ta nga morespeto sa atong isig ka tawo. So that is why we must always be mindful of our choices, ensuring that we do aligns with our values and the greater good. So, dili jud malikayan kita nga masayop no tungod kay walay hingpit nga tawo. Apan ang tinuod nga hinungdanon mao ang atoang pagkat-on ug pag-uswag gikan sa atoang kasaypanan. So mao na siya no nga nobody's perfect man jud ang tawo diri sa kalibutan. Busa sa atoang pagkasayop is nagkat-on ta diri So ang pag-angkon sa sayop ug ang tinguha nga magbag-o nagapakita sa ato ang pagkaresponsable ug paghamtong. So kani siya pinaagi sa buhat nga puno sa gugma, kaluoy ug hustisya, makatabang kita sa paglambo sa ato ang kaugalingon ug sa uban. So in conclusion for that, ang labing bilihon nga panunundon nga ang atong ibilin kay kuan ra jud mao ang maayong buhat nga atong gibuhat sa ato ang kinabuhi. So sa atoa palang mga aksyon daan is ang mahinumduman jud sa
isig katawo sa tua kay ang atuang pagkamaayo nga ginapakita sa ilaha kay dili mawala man ka sa kalibutan, pero ang imuang maayo nga gibuhat diri sa buhi pa ka is ilaha jud ang ma-treasure or dili nila mahilimtan. So mao ra na ako ang reflection on human action. Thank you.